Ngayong gabi kaninyong tanan, mga ka-idol. Mga nagsunod ning akong sugilanon, mga viewers na ako sa YouTube channel, sa Facebook page. Pinsa tayo wala pa yung kasubscribe sa ako YouTube channel. Please subscribe na mo. May na lang mapunaan ang subscriber ni Inkotasyo. Ug maayong kagabion sa inyong tanan, mga ka-idol. Dihayo sa kagabi nag-iimbitar ko og birthday sa akong amigo. Nauli ko gabi na kay sa tanang dako. Alas 12 na sa tungang gabi sa dihang naglakaw ko padulong sa amoa. Nag-agi pa man ko og akasya. Paghatungod na nako sa akasya, dito ko nakita nga babae. Sus, wag tan-aw nako, nagtuwad man. Kugus, antisima. Nagtuwad mo ni sa kinsa ng bayhana. Kuhoy, sa kinsa ka man. Wala man ni tingog, daw ni birig nga rin padulong kanako. Ug nakuyawan ko ating tungura kay ni birig man siya nga rin padulong kanako. Ug akso ako, ni akso na kog palayo. Ug ako'y laing paagi, nituwad sab ko. Sa dihang pagtuwad na nako, ni birig pud ko padulong siya nga nagtuwad. Moto nga nihunong siya sa pagbirig nga di kanako. Kaya nagtuubot siguro to siya nga ako usa po dahi kaabat. Moto nga birig po ko padung siya ha. Hingtapad ko sa iya ha nga nagtuwad. Nagsikit ang among isikalubot. Ako siyang gipangutan ha nga ganihara ka dire. Wala pa kay nakitaan nga kanang imong gibalbal. Wa pa kay nabalbal. Ang iyang tubag wala pa gyud. Kanihara ko dire. Hapit noon tikaw maunay. Motohing ingon ko nga sus may rasad nga kanang hintuwad ko kay para dili ta magkaunay. Moto nga nakapagog paagi. Naghilom-hilom radyo ko nga wadyo ko magsaba nga ako day dili ko abat. Nagpaabat-abat lang po ko para dili ko hingbugnuan. Moto ang usa ka abat nga nagtuwad, nagtuo siya nga ako usasab ka abat, usasab ako kaongo. Pero hintuwad ragod ko kay nagpakaron ingnon sab ko nga ongo ko. Unya sa dihang pagpangutanan na nako niya nga wala ba kay nabalbalan, ganihara ba ka dire, hingingon na siya nga wala pa. Moto nga nagsikit ang mong isig kalubot nya kay katong umua babae man nya ako laki. Sus morosip makaingon sa ko nga kini pabor ko ni. Unya, gipangutan ako siya sa pagbalik pag-usab nga pagtugan wala ba kay nabalbalan bisag usa. Ningon siya nako nga bitaw ay kanang kuya kanang nakabalbal bitaw ko ganin na kuya nya kanang kuan ba dumalasa oy kay dito ba kanang sa ubos ba sa dito sa parke na may nagbarog dito nga kanang kuan usa ka tao nga nagbarog diha sa ibabaw sa semento. Mo'y pong niyan ako diha daw ko sa ibabaw sa semento nagbarog kuno ang usa ka tao. Ako siyang giingnan nga unya giunsa man nimo sa perting di malasa kuya oy. Kay kanang ako mang gidayban og diretso. Sus, basta pastilan gyud. Nahurot man og kapangag ang akong ngipon. Nao, wala jud ko ngipon, nakadugo ang akong baba.
Nako, mo lagi nagduda jud kog nakabalbal ka kay mababa na may dugo. Mao di ay kay napangag dayong ngipon anong napangag man na sa ingon siya nga asos porte jung kahiag liog atong tawhana nga nagbarog dito sa parke ay nagbarog sa tumoy simento gahi kayog liog. Pagpaak na ko hurot jud kalobo ang akong mga ngipon. Parte yung katawaan magyud ako ato pangingon niya nga hurot kalabo ang iyang mga ngipon. Di malobo ang ngipon nga katong liog nga ang gipaak nga nagbarog dito sa Dr. Jose Rizal man to. Usa man kadto ka revolta ni Rizal nga nagbarog niya gipagkit-kit niya ang liog ni simento ba atong revolta ni Rizal porteng horota nagkapangag sa ngipon. Kakahian ang simento niya gidritso niya dayban dritso kit-kit horot nagkalobo ang iyang ngipon kaya di ay usa masayod nga iyang gikit-kit nga liog usa man day kadto ka simento usa man day kadto ka revoltong Rizal ang iyang gikit-kit ay iyang gidaybag largo yukuban niya largo. Horot nagkalobo ang iyang mga ngipon. Unya, niingon siya nako nga matukuya kanang nibali kog layog. Nibali ko sa unahan. Nya dito may ako ang nasa asamutan na panimahuan ako kuya nga portingging humuta usa day ka buntis. Matukuya nga balik ko og dive pa dong sa ubos. Nya nipasok ko kuya dito sa ilawom sa silong. Sos kuya, gidimalas jud ko karong adlaw kay pagpasok na ko dito sa ilawom sa silong kay ako unta tong balbalon ang katong usa ka buntes. Anya pagpasok na ko dito, wa man ko masayod nga diha man dai butakal sa ilang ilawom silong oy. Sos, diha butakal kuya nya kanang wa man ko masayod nga sa akong pagtuod dito sa ilawom sa silong kay napagawas na ko sa akong dila. Sos, diha may butakal sa akong loyo. Sus, morosip. Muto nga da ako na butakal sa yang loyo ko no sa ilawom silong. Sus, gidritsuhan bitaw ko no na siya hamag sa butakal. Sus, portejo ko nung igo asing lobot. Ringlis ko na oy, dretso ko na kansak oy. Muto di agi ko na siya, imbis di gawas ang dila, wala ko na siya kapag gawas ang dila. Kay gihamagan mo ko na siya sa butakal, samtlang nagtuwad siya diha sa ilang sa silong. Ang butakal ko nun, dretso ko nung damag siya ha, hamag largo siyang lubot. Sos, ang butakal, purtir bang dakuas butakal. Diya sa ilang silong sa iyang biktima honon nga buntis. Dito man day butakal ko nung baboy. Sa diha pagtuwad niya ang butakal diha siyang loyo hamagan bitaw ko na siya klarikos butakal sus portang igo ginoon niya. Umotaw na hinggawas ko na siya ay. Hinggawas ko na siya sa silong. Sus, kali sa glayog. Nagkabanda-banda ko na siya sa silong. Ay, nagkapagkapangka ko na yung dito sa silong. Samot no nyug. Samot no og ka bunog yung baba ang pinahurot nagkalarag ngipon pangka sa ligi sa silong samot no kadugo yung baba noon. Nagkabanda-banda kung sa silong paglayog niya ay dugay ko no kasi nakagawas gigamagan sa butakal. Sa diyang nakagawas na siya so niagi ko na siya ay daw nagsagit nga so nilayog sa sulbog pa dong sa babaw. Moto nga hingtog pa kung siya dispuno as akasya mo na niya nga tong time nga nagkabagat may nga nagtuwad pod ko nga nag-istoryahan na yung duha nagtuwad ko istorya po may moto yung isubay nga napasok po kuno siya sa ilawom sa silong niya na biktima po kuno siya sa butakal tuo siya makabiktima siya tao siya naman hinuoy na biktima sa ka butakal sa ilawom silong noon nagtuwad siya dito portang iguan naman niya. Morosip. Primero kay nabastid na problema siya dito sa yung gidaybang kolobo siyang ngipon.
Saba da ito nga liog mo na ito ni Dr. Rizal nga rebulto dito nagbarog gidaiban o hurot ng kalawbo ang ipon pagpaak na yan noon kasi minto biya ng rebultong Rizal sa dihang pagpaak na sus hurot katangtang yung ipon no? Moto niingon ko niya kanang kita naman ng duha dere pagita naka bantay anig abatonon ani ron niya ako sige kog tuwad isiksikit ang musikalubot niya babae bi asya naon sabi na mura magni aksyo gilak ang akong kalawasan pod muto ako siyang giingan nga kay tara man duha diri inday sa may maayog kanang minggo sik na lang ta moto mahingingon siya nga unsa minggo sik kuya unsa man ang minggo sik akong giingnan nga kanang minggo ba kanang mangga nga kanang gisod sa kanang kuan ba niya giblender niya gishake mo na siya gi kuan gikutaw giblender mo na siya minggo shake so tarong di kuya ba ko minggo shake lagi na minggo shake na lang taduhang kitanduhan dere kay hangin kastanan o tugnaw na pug kastanan ang panahon gitugnaw ko ikaw ka tugnawa ko sang giingnan ana nya ingon siya nga gitugnaw biyasad ko kuya ay ko parehas yung tanin doon gitugnaw ito nga sa diha pag nag-isiksikit ng mudhak lubot ito nga mura mag-aksig barog ang akong 2x2 butangan ko bitaw sa lugapak lagi sagit-sagit sa kikikikik sa diretso layo ko sulbong diretso largos babaw ingon ko siya kaya pag solo na lang niya kuya ikaw na lang pag manggisik niya kabastos ba ni mo kuya koda sana usap pa ka mga bat pa ka na ako ingon na siya nga ikatulon ako na biktima mangingilad manday mo nagtuo magkog makaabat ko sa inyo unsa manday ka ganaan ko niya sana balik dire sa sokol pa ka saman ikay banggiitan nga abat ako banggiitan sa kong abat oy di akong isagitan ana siya kuya pagsulod diha din akong balik diha sa agit sa mayo pitok tuyok dito sa ibabaw sa akasya kuya bahala ka diha kuya oy di na ako nimo magatubang mo tas kapitan ugma ko sana katilaw lagi kas 2x2 na ako lagi ala pangabat pa mo pangabat pa mo sa ditong tongora sos wala lagi mapabangbuag o pabagat-bagat dito sa punuas akasya kay aman po'y manggiitang abat pod muntong uli na ko magabi wagi ko dito sa punuas akasya wa na dyan magpa tuwad-tuwad dito hindi na magkumpiyansa sa mga abat dito na may pangungo dito magtuwad-tuwad maigo mayas 2x2 huwag di masaag sa silong sa buntis ares ako ang masaag human gyud og adto sa butakal sa baboy impatso gid sa dito muna may nalang kay diri siya ang puntas ko ay katulo moto wa lagi magpabangbuang tugtuwad-tuwad sa punuan sa akasya naampoy mga banggiitang abat po naampoy yung kotasyo ka purlit po ka mga siyaw po ng pag-abata po o adtong tongora mga ka-idol dito sa punuas akasya ginaugdungog dito nga daghan kay mga bat ditong tongora sukad lang siguro sa pagkahitabo na ito nga nabiktima ang usa ka abat nabiktima ni inkotasyo sus ang usa ka abat
Wa na jud mo balik. Nanulti siguro to siyang mga kauban nga mga abat oy, mga ungo nga magtuwad magabi nga mamagat. Sulti siguro to nga ay mo kumpiyansa dag tuwad-tuwad ug panghabat kay na imong giitang abat diha ang alabaw pa nato. Nanabi siguro to siyang mga katribo kawakwakan nga di na mga bata ng punuan sa akasya diha sa ubos oy. Kay delikado kanyo na diha kay na mga ngilngit nga abat diha nga labaw pa nato. Ay mo kumpiyansa diha mo to nga nanabi siguro siyang mga katribo kawakwakan hangtod nga wanag yoy nangabat dito wanag yoy magbagat-bagat dito nga magatang-atang dito nga magtuwad kay mga bat wa na gyud sukad ato nga naigo sa bunal ni Inkotasyo bunalan niya siyang 2x2 may pagkaigo ug adtong tungora mga ka-idol sukad nga nahitabo to nga naigo sa bunal sa 2x2 ni Inkotasyo. Wala nagi mapabangbuag abat-abat dito tungora. Kaysa una daghan kang gibagat dito, daghan kay silang nabiktima. Ug karon nagmalinawon na jud dito ang usa ka barangay nga naigdungog kuno dito nga magtuwad dito magabi alas 11 ngadto sa alas 12. Pataas alas 12 ngadto sa kadlawon magtuwad kuno to dito ang mga abat nga atang kay mamugno lagi ug mamiktimag mga tao sukad ato wa nagyoy magbagat-bagat dito nga magtuwad sa punuan sa akasya kay dito nasanta na ang ilang mga binuhatan nga di maayo nakabagat yun noon silang tao nga labaw pa nila kaabat. Niresulta na gyud ang ilang kabuang sa ilang pagpangabat. Nakabagat yung sila manggiitan pa nila nga abat. Mga ka-idol, salamat kayo sa mga viewers sa YouTube channel o sa Tita Bats sa Facebook page. Mga supporters po sa Tita Bats YouTube channel o sa Facebook page sa mga nagsunod sa Sugilanon matag adlaw mga nag-views mga viewers diha daghan kayo na ng salamat sa atong pasiaw nga pasiaw na to mga ka-idol nga kumadyanti nga mga ongo ba nga nagtuwad ba wa na nagtuwad dito mga ka-idol kay nabagtan man ni Inkotasyo. Thank you kaninyo mga ka-idol ug atong at nga nasab na to ang uban pang sumpay ni ining atong mga sugilanon sa kagabhion.